Kasi, nami sa feeling. Hindi na ka ginawa. Hindi na ka storya. Hyperventilated. Hello guys! So, na ako'y kauban ka mag-gym. Tarin! So, rest day niya ako siya uban nun kay para ma-expose sa gym, para makabalo siya sa ang live. So, sa gym. Yes. No? Outfit. Sorry, outfit. See you later. Pwede na ka? Saan ako sa mga outfit, B? With my... Kasi may ganiwala. Da, see-through ka ayo eh. Kasi na? See-through. Ano o? Kala. Tunod ko. Tunitog. Lagi, uy, I'm so excited for my... Excited ka? First ako sa gym and... Kasi yung mag-expect. expect na ako dagag cocks. Normal. Normal lang. Lunay dog show. May dog show. Sige. Sabakay, tara na. Tara ni. Saan na? Uy, weirdo. Gagawin na lagi ka, buros ka. Weirdo ka para unya. Banat-banatan ta ni Daddy Val. Coach Val mamaya. So, unya gyud ako jing buhaton ang tanan. Oo. No? Kaya para gyud mawala na ni antiyan. Pero hapit na siya mahuman. I lost mga fans siguro. So, lagi ito, mami? 3 kilos. Alin! For 1 week. 180 ang isa ka kilo at hinalus niya. No, grabe na. No? So, for 1 week. So, I'm so excited karon sa gym. I hope na galing mo meet. Effective ka yung anak. Eh, may nana. Ama ka nakakuha ato. Ako ang sa online, nag-research sa magod ko. Nanugin ako sa, subscribe na ko nga YouTube channel. It's all about low carb deficit, something like that. Saan to? Bag. Wala magani. Excited tayo. Excited ka? Yes, super. Mamita po ako si Val. Si Val. Na walang malay. Si Val na walang malay. Si Val na ang tangi kasalanan ng may anak sa labas. Anak sa labas, Val. Sayang. Mapakay ka. Of course. Mapakay ka ba sa madulgitan, oh? Ito. Pak! Basta wala yung mas gwapa. Ang mata ni Pial Words back. Actually, pwede na masunod ako sa album sa mga pores. Lagot ka. Dugay kayo mga Lagot kayo ang Noria Bayot. Sa mani. Mata, dili ta magtulog-tulog. Humana ang siesta. Pila na kasi kaya ng gabiyahe ron. Ambot na lang yun. Kung nagtulor, mas siguro ang... Duko ko, aling Noria line. Uy! Ginuog ko. Pag matata, humana ang panha. Mas siesta. Hindi magtulog-tulog. Ito na orasa. Alas 4 na. Dugay kayo. Good. Yagod so yaak. Ginuog ko. Mut na lang yun. Mata. May hapit ni kadshot kayo na malit ni lumpia. Nga vegetable kaya mo ang sudanan niya. No? Yes. Pero Sitro kayo. Kana. No. Hello, welcome to Zamix. So, dapit na siya sa Kimguan, guys. So, pero ang formally bookinganan. Tumna yung bookinganan siya. Legit ang guna. Pero, excited na ka? Sobra. Excited na. Sobra? Yes. Ang uulan niya. Let's go! Let's go. Maglagbook na siya. Yes, this is one of the kanang protocol. Diba? Protocol, oh. And then, pag bangon kay, Kay lapaon. Road to. Why mo sapatos? Okay, pag sapatos. 107? 107. 107 na siya. Ha? Gubato sa mo sige, dili siya consistent. Pilay mo sa balay? At least 107.2 na karon. After jogging ni mo. Hindi naman na. Wala. Sibula. Diretso na siya. Kurang mo boto. Hi, Val. Si Val ako, coach. Hi. Pak. Si tawag ana.
You fuck. Kana. Kana, sinulog. Iben gamay. Tarong nga. Kapoy. Ay. So, among ibot karon kuan siya. Abs workout. Go. Hi. Hi. Saan na bito ko yan? Saan na? Lagi ka. Go. Saan na pula-pula be? Juligid is. Bam. Ready, go. Go. Kana. Ayaw i-down ha. Kana. Masay, nami sa feeling. Hindi na ka ginawa. Hindi na ka storya. Hyperventilated. Pwede lalim, dili ginalim. Hindi lalim. Di lalim ang paniwang bayo. Sino? May laban gyapon ko. Nagigil kasi yung tiyan. Nagigil kasi yung tiyan. Laban kay mo laban. Break time. Ako lang ipilian og unod, then the rest is goodbye. Oo, asa ng diet. Loh, Ako naman gikuan. anong diet, ani? Ha? Pero wala ay, duha ra gid siya ka puso. Ano man na, hinahinay like start, di ba? Sa start hinahinay pa man gid na, di ba? Balagmaw ang kuan. Balag Mauchetong kayo ang kak. Pak, special participation. Kani Maureen. Maureen Woolworth. Abad. Hato na ngaon. Naon ni sa Thailand. Thailand. Wala mi na sa Thailand, no? Sorry, ka. Sorry. Ha. Nano, na ka. Ano na ha. Guys, manami kaon. Mangulit na pod ni. So, let's call it a day. Pira, te? 222. Hi sa te, hi. Pagkay sa atin. 2022. So, mga ulit na mi, bayad lang mi. So, thank you so much for watching, guys. Kung wala ba nakasubscribe, please do subscribe, like, and share. Thank you. I love you. Mwah.